kanang kuy. Nabantayan mo kuy, wala na tayo simba-simba ba? Wala na ganito simba-simba kuya no. Taas na siguro kayo ni atong sungay ba? Mugo ni kuy no, dagan na may tagbad ng ipangbuhat. Masuko ka si Lord kuya kung hindi ka masimba. Masuko si Lord? Wala pa po kita kuy na nasuko si Lord. Masuko si Lord. Ako ang nabantayan kuya kay kanang waon kaniya. Taka ramang kada ko dili man na mao. Ang masuko gali si Lord kanang na malinog, na akilat, alabaha. Taka ramang ka kuya nga kinaiya man na sa demonyo. Mutuo po na kag demonyo koy. Oo, mutuo kong demonyo kuya oy. Kita naman gani ko. Kita na ka? Asa man kakakita? Kakita ko oy. Asa man? Tura o, nagtanaw sa itong video. Boy, ayun na sila namaya koy. Mga buotan man na sila. Kanang anin lang koy. Masimba na lang takoy. Namay doon nakapila diwi. Wala man kuya halad kuya niya. Wala pa din naka on duty nga pari. Sige lang koy. Dili man na kailangan na nakayhalad og naay pari. Pag kuan lang, mag-pray lang day ka. Sige kuya, kanang mag-pray na lang ta dito. Kanang mangayo na lang tag-blessing sa Ginoo. Sige, ato dito ta. Nakapila dito koy. Tara, ma-pray ta. Mag-pray ta. Kanang kuya, kanang ako na lang pray. Kabalo di ka ma-pray? Oo, kabalo. Sige, ikaw pray kuya. Tarungan ko eh. Gi-play. For God so loved the world that He gave the only Son, that whoever believes in Him will not perish but have eternal life in the name of the Father. Uy, patagalang man ka. Uy, sabi di ay. Why mo raman ang gibasa o nakasulat raman lang dyan. Dili man ka na pray. Ay, kaya ako na lang ibasa kuya para dili ko malibog. Pataka naman kag pray ko yan. Niyo man na pag-pray ko yo. Ana, tapos baw ni mo imong head. Ana day ikaw. Lord, unta, madato ko. Laina po ni mong ampo kuya. Oy, manigoro raman kag imo. Apila po ko. Aw, tama no. Kami di ay. Ana. Sige kuya, ako na po mag-pray ha. Lord, unta, dali namin mahimo o dautan. Amen. Tara koy, manata pray. Asa man ta? Uli na ta pala kay human naman ta ma-pray. Magpaabot lang ta ni Lord na hihatag sa tuwa atong yangyo. Kuya, tara na. Tara koy. Ay, magkay ni kong arthritis o na gani naayo ba? Si bidaon man ko ano? Tara koy. Uy, mga bata, tensa. Uy, Kul, ikaw na pod. Kul, wala pa lagi na naayo mong tiil. Wala pa lagi, matay rin sa kita nga dugay mamaayo. Alangan ko na sige magkakaw-karni god. Maugod, makahibla-biya na kuldo. Ay, napagkarni, pag manok ra. Aw, maayo, kaya nasa ka, pasuguha sa kodong be. Unsa nang putsugo nimo, Kul? Aw, kanang pasuguha ko yung manok be, kanang unod tanan. Manok. Kasi man na manok ya, chicken. Oh, chicken. Liki judo, nya palaw sa ko ninyo ha. Nga sa man may palit, Kul. Ilan tinurman na pod. Na, utang na sad ni. Aw, matik naman to ito kay nakabayad na ko ako rang Gcash. Sige koy, tara koy, paitan na jag manok. Tara. Tara. Yatis dugaya tong mga bata oy. Kul, nakapalit na mi og manok, Kul. Asa man ron? Pero kanang Kul, buhay ba ito na manok, Kul na? Bisaya pa jud. Aw, kana Bisaya pa kayo. Ah, man ron. Tara, Kul, oh. Darakol o chicken! Gusto di mga bata rin, banoong kayo. Buta kayo. Kaya nga wadurak pa no. Ay!